RMN Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pala siyang kakikaroon magkaning usa ka lalaki nga taga Kalamansig, Sultan Kudarat. Ang atong makatampo nagdasangan nga John. Dong Jan, ayaw lang sa tingalig eskwela ron. Absent lang sa. Yan naman ma. Wa man tay sudan. Wa pa man mauli si papa nimo. Manguha man kuno to siya og kwarta siyang amigo. Malalag, way sudan ma. Magsudan lang kog asin. Di lang kung absent. Jan, May gani kay sa'yo mirong gibuhian. Magdali ko pa uli aron makatabag ko naman sa trabaho sa bahay. Ay, ala. Ilo. Naputulin na ng sinilas na. Lugo na. Para makulain sinilas. Oy, di naman na ito matahi dong. Kay, putol naman yung duha kagahong. Palitin lang kung lain sinilas pa. Ay, asaylo agi taong ko anak. Wa agi din taong ko ikapalit og sinilas nimo. Kay, nakakwarta ko ganiha. Ego agi yung taong ipalit na to og bugas. May gani kay nakakita kong lain sinilas na akong giparis sa sinilas nga wa maputol. Ay, manalang ni. Kaya na ako'y sinilas. Bahala di paris. Hoy, Dan! Oh. Nalukuyan ni mo eh. Di mo na pares imong chinilas. Nga, gitan pag yung usa. Luya bata! Wa mako'y lain sinilas. Kaya may kapalit si Papa. Ako pa ni mo no. Bundang lang kasi mo pag-eskwela. Wawa na oy. Bahala nag, dili ni paris ang ako sinilas. Biskwila lang ko. Alam mo, pangilabot na po. Pasagdi lang ko. ay pagkadali ra ni labay sa panahon sa. High school ka na, dude. Maugid ma. Wala lagwa. Oh, sige lang dong. Maningkamot ko nga, maka-eskwela ka gyud sa college. Salamat pa. Kay ako sang isaad din niyo. Nga magtinarong ko sa kong eskwela. Nga mula mapusgid ko. Karon nga college ka na, anak. Pagtarong gud in taon sa imong pag-eskwela. Ayaw gud in taon pagpada sa imong mga barkada. Ay kabala ka ma. Akong isaad nga magtinarong ko sa kong eskwela. Salamat anak. Kay maningkamot mi si mama nimo nga masuportahan ka namo sa imong pag-eskwela. Kapoy mo sa din yung college ta. Nakagitunanan. Nya sige lagi isang. Mag-research lang ako sa di pa kong pauli. Ay, uy! Ay, sorry miss. Umar na ko tuyo Nabanggaan tayo noon ka. Okay ra, uy. Wa masag ko magtanaw sa kong gilaktan. Ito na siya. Para bang bihana? At ko na, uy. May nung kumakapangutan na siya panganda. Ano sama ko? Di naman ako makalimot sa babae nga akong nabanggaan. Pagsige na mahilo ko kunahuna niya. Niyabag na matingali ko. Jan! Oh. Siga pa man din ng suga. Katungog na, uy. Oh, ma. Matug na ko. Di na ko'y gamay gibuhat ka dit, ma. Ugma, kinahangla akong mailan ang pangalan ng babayana. Di ko may mamasayop. Siya ka na. Katong babae nga ako nabanggaan kagahapon. Bahala na. Ako siyang doolon.
Pakikila-ila ko niya. Hi. Ayaw tibuong ha. Nga midool ko nimo. Ninomdom pa ka na ko? Oo. Ikaw man ang nakabangga na ko gahapon. Oh, nga nangiduol man ka na ko. Gusto ko mahibaw sa imong pangan. Ako di si John. Ikaw? Mary Ann. Abi nimo. Nalipay ko nga nagkasuod na. Abi na ko maldita ka. Maldita man ko sa mga taong magbinuang nako. Pero ikaw, nagtinarong man ka. Ano man minaldita man ko nimo? Salamatan. Kining may isulti ko nimo ha. Ayaw lang kasuko. Nga naman suko man ko. Dili man ka na binuang. Ano sa man na? I love you, Mary Ann. John, Mali tinuodan. Sukan na itong nabanggaan ka. Magsigin lang ko na una nimo. Mao nga nangitagi ko pagi nga magkasuot ta. May paglaom ako, An? nga nang malimod man ko, John. Ganahan man sab ko nimo. Tinuod. Nga sa ato pa. Imo na ko gisugot. O, John, ako na kang gisugot. Salamat kay Mary Ann. Gawagi ko nimo pangtusag dugay. Salamat kay kayo. Dali alas panahon, no? Walang hibaw 1 year naman dita. Maugyod. An, karong sunod si Mana ba? Sim break man nato. Asa man ka? Mupauli lang ko sa amo, John. Standby lang sa akong adto. Sige. Kay musuro lang niya ako nimo dito sa inyo. Naman ko yung address nimo. Kimi ko naman kung Mary Ann, eh. Ingon din ni Mation kung may uyab na ta. Mingogi ko niya da. Madto ko sila ha. Di naging magwanta na. Mingaw na kaayo. Ganun niya aman ka, John. Gimingaw mo ko nimo. Wala mo ta kami ani din, hey. Nansa di ka? Mura lagi kag dadlok. An? Tara, Oh, manuri mo ka ta. kinsa na siya? Iya kong uyab. Unsa? Han, kadiyot lang ha. Makikisulti lang ko kadiyot ni John. Unsa yung binuang ha? Uyab to nimong laki ha? O, John. Ako siyang uyab sa una og nagbalik ni mi. O gusto ko nga magbuwag na lang ta. An? Di. Maluwi ka. Dili lang ta magbuwag. Wa ko makagusto ni mo, John. Mary Ann. Mo ni tinuod. Wa ko mahigugman nimo. Ako lang kang gisugot kay gusto na ako nga magselos ang una na kong uyab. Gigamit lang ka na ako, John. Ug karon kinagbalik naman ni. Ayaw na pakita na ako. Mary Ann. Anak, ayaw gud pag-ining mo ni Ana. Tungod lang sa usa ka babae, imong iamong ang imong kaugalingon. Pila nakaadlaw nga wa kay tarong kaon o. Kaon na. Kisakitan lang ko sige buhat ni Mary Ann ako, ma. Siya pa untang una na akong uyab. Pero iyan lang kong gibinuangan. Kaya na nimo dyan. Nahinumdum ka sa elementarya ka pa. Daghan ka og mga kalisdanan nga naagian. Pero nakaya ra nimo. Usa ayaw iamong ang imong pagtuon tungod lang sa usa ka babae. Karong sunod si Mana abli na sad sa klase. Kalimti ng babayhana. Maoy at timan na ang imong pagtuon. Gusto si Mama. Nga naman tuon nga magpadamang ko sa kong gibati. Kalimtan ako si Mary Ann. Umay akong atimanon ng akong pagtuon. Yes! Abdi na gid sa klase. Yes! Usa na katuig ang kuwang. Bawa malagay ko sa kong college. Yes! Hi, John. Oh. Mary Ann? Pwede ka magstorya? Magbalik? O, John. Gusto na ako nga magbalik ta. Kaya nagbuwag naman misa kong uyab sa una. Mao ba?
Sa una, dali ra kay ko nimo gibuwagan. Kaya nakigbalik ka sa una nimo uyab. Bisag yun sa kanako hangyo, nga dili ta magbuwag. Pero imo gi kong gibuwagan. Ug karon abi kay gibuwagan ka naman si mong uyab sa una. Makigbalik ka na nako. Sorry. Pero, John, mahal ti Japon ka. Mahal sa ka, Marian. Pero, pasaylo ako. Dili ko makigbalik nimo. John, Kaya ako gusto masakitan pa, an? Dili na ako mag-uyab-uyab. Mo-focus lang ako sa kopag eskwela. Kaya gusto ko makatabang sa akong mga ginikanan. Paga, sorry. Dili ko makigbalik nimo. John. Gusto ni Miriam nga magbalik kami. Kaya lagi, wala naman siya uyab. Pero hugot ang ako pagbalibad kay gusto ko nga makahuman sa akong college. Kung makatabang ko sa akong mga ginikanan. Di nila lang kutob, daghang salamat sa pagdagad ni akong tampo. More power sa RMN.